ikaw bawa ba dyan kita kay mutugan lang gud kay ako mutugan ba dyan kong tanan. Oy. Wala kintay ka ng magabi na tulog ka mo sa imo bana ka na imo kamot na diha sa iya. Sayang. Hinawiran. Oh, okay. Mao gani. Pero ayaw pagdugaya ta kay mahilos na im kamot magpasok ba Oh, oy. Lain po. kanang na ako jud sa unawa jud mo ko yung mga sakit. Ano man? Lami nga tambal number 1 jud ng hinaplos. Hinaplos sa. Unsa? Hinaplos. Ya pagkahuman ko pag anaon nimo pan narapog dayon panhilot sa kalawasan. Ayaw sa pagdugaya kay paakong kang utitod sa ug mag-abot ng duga sa oras. Magayo din na siya? Ha? Magayo din na? Na. Bungkag ang imo bukog anak way. Ang resting Way mga o lagi. Na kani din ni imong gibati. Na. Ano wa naman diri? Purot. Diri na pod. Sa bilat na san. Ah, dire Ay, na. naman na ka na manghinaplos. Ah. Kanda jud ko anak ba. Haplosan jud. Ayuhan jud paghaplos pagkahudbot amo naman. Mutakra oy. Masala usaba. Haplos kintay anak pag ingon anak mo maning. Haplosan nimo kayo man naman. Ilan ko dayon anak dayon pang anak na tanan. Mga liog kay Victor nga magturok. Ah, grabe. Sita na. Isa? Nanay daw. Nanay. Aw. Na, lagi kanang lagi may mga Mutaklat ay. og sa tubig man, magrimedyo mo sa tubig magtingog man. Anak kan mga ligo ka magdagat na may mag-anak. Paano ni kadistiglig dagat? Ay musulod. Bagbotwa. Oh, may dagat din eh. Tubig ay sa lawom. Ang tubig mo. Sa? Dito mo dapat sa sapa sa tulay ilawom kay lawom. Kadang among gipamingitan. Bisag adlaw ko kay di man mahibalo kay maglangoy-langoy raman mo. Ah, sa galing dapit. Sa ilaw mo tulay. Hugaw mo diha. Hala god basta kay kuan. Na-infection. Oh. Na, may musulod dito mga gamot ni man. Kasi dahil mo, saglit di ay tulog. Ah, og kuan ang musulod alimatok na. Mudako ang tiyan, mga anak alimatok sa ilaw. Ali na lang tubig. Uy, balay na lang ko eh. Mao, magpulabar man lagi ta sa tubig kasi. Mao man ay 57 na kaposisyon. Kasi, kadagana ba rin posisyon na? Sa ising tayo lawin bilagyan libro, nawala lang ka ang libro kayo ugwa magbaha na anod man. Tanawon ta jud mo. Kadagana po na ng 60. Uy, sama na siya. 9. Dili kay hugton gud sa isa kagabi sa 69. Ay, lain ka na. Gabi eh. Oo, dili. Tulong ba ka makakonser sa gabi na. Kadua ba? Yaw, gitu eh. Na. Labi ang Sa 60. Kato si Dudong pila may nakuha na. Ang bot mo rin ang posisyon na. Magayang ra. Oh, Nah, nagbing na mabiyaan sa bana na magayang ko kay kuan ka ng malagmit na biyaan kay Amor. uy. Wala di ay ka makalupad-lupad, murag manok ka tiktak. Matay, kasaba po maglupad-lupad, manghilom pa manggani. Mayon paglupong sa unsay saba maglupad-lupad. Pagtugdong imo higda kadaan diha dong. Lupad ka dito. Pagtunong Ah, grabe po. lagi. Ah, Tunong mangani nang magtuwad. anak. Tunong mangani oh. Ana bi ka ka anak daan. Uy, di anak. Ah, grabe po na eh. Si Edith Liit yung maklad man yung kanina.
Pero kayo naman kay bana ron, naman kay uyab-uyab, nagkaroon po rin buhay. Kung ano yung napili, wala lagi imong tagtanan sakit, mawa. Testingan na ako. Lagi. Pati nga siya, anong nang haplos ko. Dili ay tambal man daw. Yung sa winding. Pati nga. Na, magdili pagkakanog bata-bata pa. Ni haplos, anak ni mo dia, nus-nus, og kay ngipon, manurok ang ngipon. Kalukon niya. Dahil na po anak na oy. Isog manggod, isog ba siya og kuan? Lagi, og bata kintahay ka ng bata nga dugay to ganyan bon. Nus-nus eh. Grabe po. Magbusot-busot. Ngipon. Ano, day ka sa una? Ngip, wala siya ngipon magminyo tao. Bangag di ang ngipon. Karon, nus-nus ni mo bisan. Kapila pa ni maplo sa inus-nus kay di naman katong kang katiguyang naman. Ano bisang saon? Dili, yun eh. Lihi, day ka siya, lihi. Ha? Lihi? May lihi ng mas bata? Uy. Wa dili bation magkalibang dili. Kaluis bata. Ay kay kuan iban. Soap number 4 og imo na matulog. Napulong yun eh. Mura ko nag-itlog sa baka imo soap number 4 man na itlog sa baka na kuan ka ng anak sa bulalo. Nana, day ka sa una. Nabitaw utin sa Nabito. Baka one, two. kay sagrado man gud ning kuan sagrado man gud ng kanang buhi ba. Kay namatay si Akay no dito mi sa sementeryo. Dugay na tong iyang papa, dugay na kay ibalhin na dito sa ila kay nakaminyo man to sila og kuan. Kanang tagagawas ba, nya kuhaon iyang papa kay ibalhin dito sa ila ha, diya mas maniki di butang. Na, sagrado oy. Pagkaot papatay na aw nga bungkag nagud bukog na kintay. Pero ang uting utog. Uy! Sure? Dili man malata kay ugat man. Uy! Na, Ang! tugbak. Mas bukog. Ha? Bukog na. Nga bukog na gud iyang papa. Saan mo ko Dili. anak? Dili man malata ang uting kay ugat man na. Utog lagi, gahi lagi. Adik na lang, sa ipapit ng lubong. Ha? Jadi man dahil malata. Unsa, kanto na lang ugat ni panit na. Ang panit na ko naman, na may panit. Sige lang. Na. Tublo-tublo pa na buko. Anak tulog. Dagdig, dapat man yun si kuan paglubong. Oh, malakay. Sagrado manggod, masunog bitaw ning tao. Masunog ning tao, license niyo. Ug masunog ning tao ba, malingin lang ka, pero dili yun masunog ang buhay, dili masunog po ang bisong. Uy, Dili oy. buko Lukot. na lagi. Ha? Buko. Mga bukog makuan pero kana siya iyang kuan dili lagi kay ugat man sagrado lagi jud ang kuan mga buhi. Dili ka jama-jamaan ba? Kay kanang ikaw kita nga kita di man kamutugan ikaw kinta wa jud ka maka suhito sa imo bana. Wala lagi. Lagi. Katong agian na sa ihi ana raman gamay. Birahon nimo sa ubos, birahon nimo sa ubos. Wala ay. Grabe sad. Labi na sa ako. Di man ko magmahay kay bisan namatay ko di ba yung suhito man ako tanan lulom bitaw sunog ang ama moskitero kay magmitsa man ko magsindi ko May kabuang. mitsa hala mag-ukay-ukay ra ko ug ako tugod siya. Ug kuanan ka nga mo mabana pila ra man og utog to iya mo pokong ra gud ka. Uy! Huh. Dai nga para bakan. Oy. Na, akong bana nga mangukay. Di man kay ba naman. Uy! Ingkog maingon bitaw siya nga ngano na unsa ka diha. Aw, di bitaw ka mo ukay magbuot na ikaw nga liso-liso ra kog kay pimpog-ong nako nga. Ba naman ka. Ngano bitaw ka mo ukay ukab sa libro. Di ka maulaw. Wala di ay na imo mabana. Kokong. Libot-libot man ko, magliso-liso. Ako, uting ko siya ko.
Mansalay sa Badola. Nga. Kana abang bukong na. Imo ba natulog man? Ah. Ako kay mag-anak mo to mag-anak mo ako mailiso-liso. Kaya siya, agoy uting ko siya ko napilitan. Ah, di kay kamo tuyok-tuyok. Lisod gani ning bangko pila ning sakay kasto nga. Sayo na ino pag liso nimo. Kay isa ra. Kay isa ra ning bangko magdala-dala man po ning bangko. At istingan na dato na. Matingala. Ay matingala man ing naay ko'y nahibalan na basahan ako ni sa libro ayaw pagkatingala. Nag asa ka na libro anak. Basta kay naay ako nabasahan. Ng winding. Dictionary niya. Basta kay na ako'y nabasahan daghan ni. Nubing 99. Kasi si Joning na ako nabasahan. Magsugod na ta karon. Ug kaisa pa ta kaduha na katulo ka upat ka lima. Uy. Antod maabot 69. Gwapo. Ayaw saba sa upahan. Kay maabot ra og 69 kadugayan. Ala, mahigang. Ay gam ay kaduganing na tulisan ko sa una. Ingon akong anak nga. Tara na. Nulis naman to. La, ang tanan mga babae maghukas linya. Uy. Ya, Senyor, tulisan ayaw na lang si nanay kay. Siguang naman. Lanay, ako naghangi ang tulisan dili nagkapa-hukason. Nga naman mo ingon man mo nga dili na hukason nga tanan man mga babae naguna pa. Una pa. Paukas. Hukason naguna pa nga pag una pagkahurot na. Hala, sakay larga na, larga na ang bus. Ngayon naman sa pagkadagan na sa unahan mga isa ka. Lupa na ang dagan. Senyor, tulisan, wala na ba'y tulis sa unahan? Uy. Una higam lagi pa. Unya na dito na sa ban istasyon na kung anang trato na. Unya, la, kay kasulti, di ka masumbong. Dili na lang kumusumbong, sir, kay kuan ka ng sukat pagkagamit niya na arang-arang ang ako pagpangihi. Natulin na. Na kuan niya ito. Hindi siya no. Maoy na kahuot. Ay, mahigang. May gam, kanang kuan di na, kung naatay magsalipod ba, ang kuan di tuslok makagawas dahil sa kuan, makaobra. Way bara na, way bara. Way bara. Soroy na. Kung saman mo, reglahon sa una mo, butang inyo ba na? Di hoy. Grabe pod. Ingon, makatumuro, malagi ko tumura, nga mo kuan man to kay. Ah, magkadaot mo na. Dili man, di man siguro makadaot kay ako lagi, butang lagi to kay hingayat man lagi to, niya mabutang man niya. Kanang, ingon jag, kay og imo balibaran, maingon man nga, mayo daw, aniya utin og sabadista. Oh, saksi. Saksi, nga di man daw. Oo, bahala ko dugan. Pabutang ay, bahala na siya. Diya, oh, magkadugo na siya. Pag bira pa, maura ko sila nakabuno. Sa buno lang. Magkabuno og tao, bagay ang kutsilyo kintay. Na amay dugo. Oh, kadugo. Kay nana, Diyan, maingat kuan trapo. Kung bahala, uro ka og t-shirt, ay mo itrapo diha. Nga no, ka mag-andam. Ay, nagmuandam daan, oy. Na ang maupay kamang-kamang din ni mo pag guman mo pa imo ipangita dito sa karton. Oh. Maupay imo pagpangita dito asa trapo. Oo. Lain po. Dili ay. Ay, nagkabalo ka. Ay, sabot daan. Oh, sabot man daan kay bana man. Oh. Naingon anak kentay ng uyab. Sabot Oo. naman jud ninyo nga anak sa higda. Mag-andam na daan og Matinga lang anong nagandam daan. imo da iingon nag-andam na kog ato trap. Sigura wala di ka na. Hoy Pedro, diyan ay ato. Dili, dili, di, ano may balo man siya nga ang trapo di araman din sa uluhan. Oh. Ay magsulti ka nga. Pedro, diyan ay trapo, di maingon nung siyang trapuhan, isang trapuha. Ay, inyo ay saboton din ako daan, no? Ah. Para makaandam ba? Agay. Ginoo ko, Diyos ko.
Indam ay. Nya kanang ako gani sa una nga dili ko ganahan. Di na may dili nga anak kay kapoy lagi hago kay daghang kong mga anak. Oh, bitaw. Nga kay bana man lagi bala pa ko anon lang. Magtigom jud kog utot, magtigom ang utot. Sakay pulot kong tigom kog utot. Pagka napasok na siya, umusot pa bitaw kog dako kayo. Di na suko siya kay ingko nga mo suko magmautot. Di ka masuko nga ang itlog hanginan perting. Perting dako atong imo. Kay naalsa man, naalsa. Nabutwa man. Nahangin naman daw ko na kita. Kung ano kita masuko man o mangutot, di naman ko anak kurat mo. Nahanginan man, kay ang tanan hangin to ama si itlog. Nagurat siya no. Yawa po ni mo eh. Baro-baro po na ito. Na, ang man. Sinabot din mo to. Nabot eh. Testingan din ako ba? Hmm. Pati nga. Testing eh. Katarong niya yung testing eh. Testingan ka. Ito? Posisyon. Pagkamatay ng Delphin, 53 pa sa posisyon. Kung mapas niya matay karon impas noong tanan 69, kay bisag kada na lang gabi ika-isa. Sa iskabuan ka upat ba unya tuig na gusto siya namatay wala na kabuan tuig. Sobra na yun, ang balik na pa yun sa uno. Balik di ka sa uno. Andis kay nga na mo balik man sa uno nga 53 patay na magik. Kinsa may imo paano balikan? Uy, nautana ko no. Ah. Kaya sinig mo tugan. Dili eh. Balik og sobra na buhi pa siya. Sobrang 69. Na og naa pa siya balik na pud sa uno. Wala ko na pud 69. Pero balin-balin dyan. Oh, balhin-balhin. Kamu siguro mo magkakayat Oy, wala. balhin-balhin. Wala. Saon man lagi to na amang ko nangabot ng mga babae. O mga pag umang ko na kamanghod. Nga, sugot po ka magpaglayo. Magya mo ingon daan nga uban ta kay magkayat ka dito wa man. Ay, imo. Goyog raman. Uban ka dito o. Pero nagdakit na siya daan og dako. Wa ka na tingalang anong jacket tig dako. Nang nagdagtog na bito ni sa una kay ingon aron ba. Nung panahon. Nya, Asa naman tadapita ani kasagingan. Kayong ko man manlaktod kami manyalak ba. Manlaktod mi diha. Sus. Lain naman dahil ida tunong nagbukad naman sa dalit. Wa ka na tingang ano ni bukad siya. Matingala pagkitay kan. Basta kay magbukad na mauna sa iyang paigo. Wala sinig manglingkod ra. Manit manlig. Pagkain mo ingon. Bitaw ko blingkod ra. Kaya kay lain naman dahil kay perti namang gahian ni San Juan. Nabuta nga na. Higda na. Imbis kay gana na unta na tumaumay. Pagpamahit sa hantik. Dagko kayo. Agi! Balhin na po silain dahil dalit. So ay gihapoy mama ako. Dagko na mahinuong nga ulo nga. Kuan ka ng puwa. Umikas. Hambibitas na mahinuong. Nabitas na dyan. Oo, mamitas bitaw. Mabitas. May imo. Huwag siyang pagpanguha. Ay gani, kung gita ako imo ha. Bitas unta. Na. Kaya nanhubag gani. Mga busing na siya. Mga ngalibi. Huwag ka buntag. Nagubag, imo rin itanaw. Nat ha? Imo rin itanaw. Alang di bang sa amin man kay katuganing ini kan anak ni kan sila gagi ko ang luasan. Oo. Wala na ko regla ato kanang kahit na og baby oil ba. Oo. Di ba der ingon kintahay ani. Sulod na mo ni Kodriso. ingon ana ipanguan man ni mo ang baby oil. Oo. Unsang Ang may biwil inandang. ginsan ha? Unsang ko tong biwil pandanglo. Ibo kay kung di ni bubuan mo ra magnaibala sa ilaw lagunot man kay. Wa na may regla di nabutang baby oil. Katong ginsan. Oo. Di alang-alang magpasiga kag suga di kuha na ko kitay pa. Ibubo na ko tong ginsan. Oo, kay tambal ko. Dili, tabal kaingon ko mag-baby oil magkon kalimot man ko nga na tapat ginsan amin ako nakuha niya. Oo. Ya blue man. Pagbutang, pagbutang. Haknot magyapon kung mao lang dili baby oil man siguro to. Aw dili man siguro to baby oil. Di karon. Ingon ako sa samin, ako ni tanaw na kung bangon ko humana. Humana mi nagkuan. Ana mo dok-dok. Ano na. Uy, nagkabayulit na.
Kani din hindi ka din Violet naman. Kung napusan na siguro ko. Napusan na siguro ko. Ano po saan ba yun? Dili ba? Napusan siguro kong apdo. Nalain na kulong. Napusan naman siguro kong apdo. Saan ako pagkabuntag hurot ang sinsan yung nagitambal sa. Nagamit na itong dabuang kasuan. La, saba po ka sa una lang. Ha? Saba ka ba? Di Hindi man ko magutang mo ni Lolo. Oo. Anong saba ba? Ano na yung mga... di man paniyaron nga butang nga no magsaba magkabati nang napadto pa to. Yan, Kana naamay Saba. naay mo. Naay di ba? Di lang na ko i-mention ba? Ilaw mo sa balay nila amay. Kayo ko magkamata ba yun? Ano? Ilaw sa balay ni Amay? Ang kilid kay gisakitan man to sa rin yung untiyan. Si? Roni. Banha yun siya kaya. Ha? Ganahan na ko siguro to siya. Banha lagi kayo. Li mapugos bangag. Bangag na to. Li mapugos. Banha siya. Wala, di kay banha la. Hindi, layon si Ha? Lolo. Ali, ganahan. Oo, layo si Lolo. Di man magbanha. Unsay way magpalami nga. Di ba kan palami ana nga. Bagaya nga ato siya sa ato pusang ko sa bawa. Palami ba? Let's do it palami bitaw. Ha. At tapat imo gani dong iya gila ari pas mga dong ganun ulit. Palami, gini ay. Moto na siya nga. Ganahan. Awa man to kay magkahibalo ang aktor man kan man amot giganahan na gyud siguro to siya. Da. Lagi. Unsa pinagkuha niyo giganahan ang babae? Ha? Kasaba kayo siya? Saba lagi. Ambot ko. Ikaw rin, hindi ka maginanang eh. May Unsa naman ito? malibat na rin ako bitaw. Ganahan ko. Tapos gana! Gana malibat na rin. Ako po dilut-silutong kay base di na maaw. Amo, na yung nasabaan. Nakaiwa may bana di mamabatian kay ang ana ra magka. Malibat, hindi ay. Oh, Libat, grabe ay. sad. Kata siya, klaro to siya giganahan. Kaya sabay ito, malibat man. Kana libat sa kagana. Ay mga katik-tik, maura tong among vlog. Ug naa kay naamoy mga bata ayaw patan-awa imo ra ba na dito mo sa kwarto kay aron magsyapol na ba mo way makakita nga bata. Amping mo kanunay. Bye-bye.